Hinene. Laing balay. Kay check out naman mi, atong pod miss lain nga room. Pero pa mi nakaligo. Ihamay sa kayo dyan. Dyan, isa kayo ni mo kanang mga tubangan. Ano sa tamo? Oh, Atad ni dana mi check din sa nang gamit. Ada sa mga di man kuno, balay mo kuno dan ni ilan ilan sa may parizot balik ka naman o pa may alas 12, ato miss cottage. Magkakit ko na po magbabayad na sila. Wala, wala na nila. Narong timing po mi dali pagkapili. Kuno ko tong pagtagidya, hindi man siya makapatalig. Kay katulong naman na sila. Tagit ay gamit. Tagabantay raman na. Katuwatan ka, isuras pikas kay manong titagiza no. Kung katuod ra ba una mo dito kay. Di, masakay mong mama. Aw, mo sa kay. Ano sa maglato kay sinim? Nalimisimim kami. Ano sa maglato ko sa balik. Dali naman. Ito ta adila. Jara man bala man natin kanila sa kay na danda. Di tagay na sa dandan og skates. Susarap sila na to mo. Manigos mo na may anda. Sa to? Anda lads. Kana na ang nanahilin kay mo sa nang Ano na to? Na, dyan, anda lads. Tanaw, ang ipatanaw ni mo na picture oh. Nakaimpake nami kay mamalhin na pud biglain nga room. Ato na punta magkita-kita na punta sa laing room. Na imong kuan dalaga, nagigwaos. Kay pamuzi may kaligo karon kay timingan pa nga hunas pa na. Nagdisang gusto na ni nga maligo na. Pagabot na magabi kay grabe pang tao ba, ngit-ngit pud kaso gabi tugnaw. Unong karon sa pani mga alas 3. Sakto overnight na taan sa. Na alas 4. Kahit na minsa, ano ako nakasuon ako pang swimming. I love you malay ko no paminaw. Oh, nga parto nga kaduhang room. Na nice na ni sa usa. Okay jan? Kiram pa. Amo ni ganda na ni Eliana o si Mama Alitz na ani. Nice pa noon ni kaysa Pikas. Mas mura-mura pa siguro noon ni bayaran kaysa Pikas. Nagbaklay na sila at bangan ni sa merkado. Ah. Pero kapag yapon may kaligo, kay paggawas mo dito, grabing taas sa agkuan, taas pa, dagat ladyo pa. Nangingon tong tagabantay nga ang dagat kuno pwede pa na alas 4, kung transfer na naman midaan ani. Check out naman ni Miss Pikas, narami ani. Basta ni Anda, sabi, basta kay na Anda View Lodge. Siguro to sa gawas. Kaduhang room nga mong gibalinan kay sakay man ko niya sila Mama Alice ug si Aliana, si Emilio ug si Mama si Florlisa nagbaklay na to na may na to the prince sa dagat kay sweet man gud to nga mang kauban si Emilio. Grabe yung sito ang mga sa dapit tupig man hinuming ako lupig noon kung taga Bohol ko si Zenong taga Cebu. Grabe na kay mga taga sa mo sikot-sikot pod. Okay na. Siguro. Una na po dali siyang bahay na itong ikaduha. Love you na hilin. Love you, Day. Nice no? Pila man gusto dani. Kami. Upat kami. Okay dali. Sintan aw. Sa global mi. Aga po dagat sa likod. Dagat Ano kung dagat dagat mo sa pangita. Balhin naman pud mi. Balhin naman ta kay bintaong. Rate. Sabot ka sa rate. Bintaong bayaran kay sa pikas. Sa aga pang higdaan, ano, mukli pa dito nga nagtingog-tingog. Okay ka dani. Ay, kabala ka kay Duro, ako ni dagat. So, nabala ka man siya. Ang dagat ka ti. Ito gagihan. Balik ka to. Ha. So, hindi mo niyagi. Nari dagat ta to. Alas ali nang sumak ka. Dari may nagag agi nagi ang balhin dagat man. Ari, may bay na pala sa mga ganyan ha, dagat. Kilid ra magyapon ni dagat. Ano mo ka, okay, di pa tang ligo dagat. Di magyapon ni dagat, kaya alas 4 pa mo dagat. Love you, Nailin. Paway sa tahi. Love you, Nailin. I love you, Day. Ano may ka? Ano si Memo? Asa si Mem? Sunod ni mo? Gawas mo to. Ano mo? Kauban mo nga to. Sunda kay. Rejot, kay ni Iwan man. Ja, nagpag medyo pagdagat, karon taon, mudong na sa dagat, maligo mo dito sa agana. Igo ka day? Lisod po din paliguon, mga may ganyan, di maligo dito sa Grande ka sa dagat. Maligo sa dagat, diyan kami sa mga lain nga room sa guwat. Kung maligo sa dagat, ligid sa mi kay. Ma. Si Esther Clara. Si Esther man ka. Ah, hi, Ate Esther. Kay Des Aliana, gahapon na sa bidari, sige sa pangitag, nagtuho sa nas Esther, nas Tere, nas Aisa. Na, ikaingan, na Ate Esther. Naingon ko, Nailin. Oh, mingin ka, sa mga bati. Mingaw, Nailin. La, shout out ko no, Esther Gara. Gibingaw ko sa Aliana nimo. Sige na sige pangitag haaka. Sige ingon na ko ko load, kay tawagan ko no Pra, ka. mignaong dipit doy, Nailin. Pareha mong na, pareha mo. Kaya na. Nagigwaos. Nagigwaos pentang ka pa makaligo. Tungod kay ni Uwan man. Namila kag uwan, Nailin. Ang nihila ko nag-uwan. Ang gusto sa siyang maligo mi. Papunta mi kaligo. Nanihilom na. Tara na. Sa hilom nag-uwan. Na, sa taot na. Hi, Ate Esther. Kung sa imong istorya lagi. Mingaw ko, Nailin. Lagi balik-balik lagi. Mingaw ulit ko siya. Ila man gasun adlaw atong atos ila kalugar ta. Ha? Excited na ka ato sa imong ginaha, excited na ka? Excited ka asa? Ang gimutawag at papamlik si Nailin at Nailin. Ah, ato to siguting papangliksi. Natanggong na pag sa among bagong pinianan tungod kay aguan na pod. Hadog na pod migo alam rin dagat balik kay ganang buntag sa do wa man may dagat Isa lago ka niya to. sa tanggong, Nailin. Mismo sa ila sa tanggong ko no ma. Isa niya sa tanggong mo. Katrap. Diba, ma? Natrap. Natrap, ma? Natrap ta kay uwan man na may uwan. Doon na nihilom na uwan. Bilin lang ni mo Mickey Mouse diha. Bili, Nailin. Oo. May bakaon. Wala na kay excited siya na. Asa ko na? Sose na? Siguro na. Sose. Padung na may magigo. Oh, sige Ray. I love you. Love you, Nailin. Oh, sige na. Kay Love you, Nailin. hindi na baka mahilak na kunog langit. Love you, Oh, Nailin. sige lagi. Uwan man di ay gawas. Oh, gawas na mi. Padung na mi maligo. Nailin, love you, Oh, Nailin. I love you, Day. Tapos mo ka. At ang manggisakan at bangra sa merkado. Ate, Muna. Ah, dini sila kitang Paris. Maligi yun nisa, ini. Unsa ko na? Naman li, sa alya na li. Nailin, love you, Nailin. I love you, Day. Hala. Na, nakita nila na doon din man lang Nailin, sa bata. Nagbigay kayo man sila, Nailin. Wala na video ki. Hali. Hali na, Day. Daga ka bo, Day. Hali ka bo. Hali ka bo. Hali na basa. Lamay ka. Ah. Karon po si Minakaligo, ang oras ron, mag alas 6 na. Kaya gani hawa may dagat. Ala. Nagkapakya to sa unahan, no? Ah. Hala, gimilo. Ugnaw. Balik ko baka na. Init na to. Init. Tatad. Gusto ko kazo. Murag tugnaw man. Muna na swimming. Ito bang dito man niya hilit. Nakaligaw ko gapon lang rima. Wa, karon pa. Dagkabo. Dagkabo. Butong na dahil na. Mapagaliw gapon karon pa. May tugnaw nang basta ka. Ako nang tugnaw to asing hilo. Nasawdaghan. Tugnaw. Langoy day, langoy. Muna dyan gusto mo night swimming oh. Island. Kapalya na, wayo ban. Ningangay kong durun. Ayaw lagi na, bad lagi na. Sina. Tamas papareho na il. Ato burong ni Mama Ali lakaw. O Mama Ika. Ato dong Mama Ika. Mudaw ko na yun. Kurang-kurang mo to Mama Ika to ah. Tara. Picturean ko ni mama. Dili mo ko kusang ma. Nana. Kung katugnawa? Nailin na pure na Love you, day. Butod bang kunimo? Kitugnaw magug ko. Na kay pagtawag ni Kuy Kuy Nailin. Ano man, kuy-kuy na pod. Kita mo kuskus vlog nimo. Kuy-kuy. Bukod no, nagtaga-bukid yan na, lusong. Nailin na pure Nailin. I love you, day. Maligo ka Nailin. Oh, nagkurog na ko. Kurog ka Nailin. Oh, ikaw? Nabasa. Nabasa. Na, tama. Shout out mo ka kang mister. Shout out mo ng mister. Sige, sumama ikaw. Ate May, lagi mo tawag sa restaurant. Uy. Oh, ayan na. Hindi pa mister. Love you Nailin. Sabi day. Kanus naman tani nga rin Nailin. Gapon ra. Nakaligo ta dari gapon. Wa, karon pa. Kan pa Nailin. Oh, karon pa. Balik, ate May maligo pa ka dari. Kuya dunok pa. Ha? Yara dali ya dari pa ya kami atay ma. Dari pa. Laom dia ma. Na, nangilangin na, nangilangin na. Nangilangin na. Ha? Wala pa. Amor kita tutulig baklay sa room kayo hindi lang sa nina. Tigabo. Muli ito basahin. Kami tigabo. Kami tigabo, kami tigabo. Wala pa ma. Tigabo. Wala pa ma. Iyo sa ganiha, wala ba kong kabo? Niro jud na nagda pagkakapong ma. Wala pa ma. Tagabuki, nagkakapong nga rin sila. Wala pa ma. Lagi, love you. Kabo. Kabo, sa una kay paza man, paza. Nagpaza, kabo. Sarang kami paza. Kusabol. Kasi po nangyari na yun. Iyo tambal. Ay, iya, iya. Di lagi, man. Muli na ko na yun. Basa. Muli na ka. Pagaling ko na basa. Tawa pa ko mabasa na yun. Ano basa na ila, basa na ko. Love you na yun. Love you, day. Di ba? Eh, sige, sige, Oh, Love you na yun. love you, day. Love you. Love you. Ito ma. Video sa ako. Ano gagawin? ka. Saan makaday? Lahi Lahi. Eh. Nangan ba ron? Nakauli na, may gikan nag night swimming. Sa na. Good night na. Good night na ka? Parang kang kung mataan na. Kadali magpangalan sa dagat alas 5 pa. Tungtong ito nga din na, man na pagsabot. Okay na ka, Day? Gana bungkas night swimming. Ganahan ka ba? Ah, ganahan lagi ko siya. Dali na lamang kay na may bisita. Nanay? Na kay bisita. Binuan. Love you, Day. Good night, Tagliana. Kasama kami sa Nailin. Ito, pwede matuki ba sa patagbo ko? Ano ka ba ko? Good night. Di Good pa. night, Tatay May. Good night, May ka. Mas may ka. Ito unang ekonomi. Lahi-lahi man ng kwarto. Sa kwarto. Tawag ka. Ano man? Dugang na pagtubig. Mukha ko tubigan na tubig. Ang kanya ay Wala nang tubig nga rin. Lain sila kwarto. Lahi kami. Kami sila na. Ha? Sagay? Sagay? Ha? Sa manmit. Ano sa ibang batik ay? Ano yung kag manmit? Aw, binu ate ni. Ah, di, dahil kang binuang Nailin. Aw. Kubaan mo na nimo? Love you, Nailin. Love you, Day. Gimiyaw galing ka nanay, no? Gimiyaw galing ka nanay. Ang ikaw kung kang kamot di, Ayaw, Nailin. ayaw. Ayaw ko na. Ritik pa na, Nailin. Dili, aircon. Aircon, Nailin. Gusto kas bay na nga na. Pinag mo mama, pagkabay tag aircon. First time siya. Nailin, may lakog di ko tubagon o good night, Nailin. Ah, mo, Day. Itubag na kawa pa. Tubag mo, Nailin. Sira, puntahan na kaw. Sira kaw, sira. Terus, buka na ha. Sira na naman sira. Yun. Sige. Sige. Tod. Kas mama na. Punta pwede mo, tukay basta patag buhok. Sikat-sikat sa ta. Lumiyaw kang nanay. Lumiyaw kang nanay. Ano lingkod? Hindi na kasi tambalo pa. Mana? Mana niya na? Mana pa kainom? Oo. Habang yung oras sa oras dahil na mo. Habang mag-tablet Gusto din. ni TV, Nailin. Yun, nag-TV na sa mama. Mga Nailin. Kamo. Yun. Yatag di ko yan dyan dyan. Kung ano na nag-video pa man sila ganiha, Nailin. Pwede pod. Yun sa kulong TV dyan. Ang gion ay kuan daot ang karon screen. Day nabadlis. Lubaan. Tas dyan mark ya. Ang sa inyo niya, sub cellphone, Nailin. Cellphone. Ano rin na pa? Basta makagbuko. Ikaw. Buhok sulaya na na. Sulaya na. Diba ko, gimiwa kang nanay no? Wa.